Nabulabog ang mga residente sa Father Selga Street, Barangay 8-A, Poblacion District, Davao City, pasado alas 7 Lunes sa gabi, Agosto 25, dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa pipila ka mga balay nga sagad gama sa kahoy. Nagtinabangay ang mga bumbero sa pagresponde sa sunog nga miabot sa ikaduhang alarma. Sa report sa Davao City Fire District, naa sa napulo ka balay ang nasunog. Gibanabanang anaa sa dulan 50 ka mga individual ang apektado. Wala hinuoy na report nga dunay naangin nga kinabuhi o naangol sa pagulbo sa kalayo. Usa sa mga nasunugan ang pamilya Pundok. Sumala ni Jessie, wala sila'y nasalbar nga gamit tungod sa kalit nga panghitabo. Igo na lang niyang gisudong ang ilang naungdaw nga balay. Kaya wala man milaing katpuran. Naman gali, depende na po sa budget kung na. Apektado sab sa sunog ang pamilya ni Janice Lumpaan nga temporaryo karong nagtiner sa piot nga gym sulod sa eskwelahan sa Wireless Elementary School. Sumala ni Janice, tapot lawas ra ang ilang nasalbar ato sa sunog kay paspas nga mikanit ang kalayo sa ilang balay. Gikan sa trabaho si Janice dihang nahitabo ang sunog. Pag uli na ko, ang kalayo na naman jud sa kuan sa pagawas na siya ba. Motong may gani nakagawas akong mga anak kay kung wala sunog jud doon lamang gud kaayo dili nakakadagan ba. Sumala sa City Social Welfare and Development Office, nahatagan na og pasiunang hinabang ang mga nasunugan. Padayon pasab ang ilang gihimong assessment ug validation. Nanawagan karon og dugang hinabang ang mga nasunugan sama sa pamilyang Pundok ug Lumpaan. Kutob sa kung na may hinabang nga nagyanda ang gobyerno sa mga ungani nga mapanghitabo unta nga maabot sa mua. Kung kutob sa dapat nga maabot sa mua unta mahatag sa mua. Unta matabangan pud mi sa mga pagkaon na mo kay gikan pa ganang buntag murag timo-timo lang in tawon pud mi nabay mga bata sir napoy ginatas. Kana lang pud sir mga tubig sir wala jud mi. Wala mi mga kwarta wala tanan jud kay wa jud mi nakuha ang mga gamit. Ginasubay pa sa Bureau of Fire Protection ang posibleng sinugdanan sa kalayo o kung pila ang danyo sa sunog. Ikaduha na nasunugan ang mga residente sa Father Selga Street sa Barangay 8-A, una nitong tuig 2018. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.